Yo! So atong topic karon is all about sa mga utang. Yo! So sa mga nagapautang dara or sa mga nangutang or sa mga naghagutang. So tulong mga kabog. So sa nagapautang, sa nagutang, o sa mga daghag utang. So first tong unahon is katong nagapautang. Hoy sir, ma'am. Maluoy mo, ma'am. Oy, ay sa musig paningil karon. Oy, kay luoy kay nung magtrabanti o kung nagtrabaho ka og kanang mga malls lang. 4 days lang ang agi. 3 days ang day off. Pila ra may amo ang sildo ana. So please lang sabi ay sa sig paningil be kanang pagpaabot na lang gud kung karos aka bayaran, then bayaran bitaw ka sa interest. Ay na sa gusig paningil ha. Nya pagpaabot na lang gud sa mong chat gud ay sig atatan magkita ka. Adun ti ka sa imong trabahoan kay paninglon ti ka. Untan put ay naot munta ko nga makasabot ka kay mubayad bitaw ko dili bitaw ko kanang unsa kanang mudagan na ng utang nga 5,000. So please lang kanang pagbot-abot lang ba kay bayaran bitaw ti ka. So nana dapat. Second is katong nangutang. Ikaw pag nangutang, mayra ka mangutang og kanang magpakaluoy ka. Putanga ko be kay kanang bayaran ti ka sunod adlaw. Pag-abot day sa sunod adlaw, pag imo tinglon. Usa man ka, nasige pagpaningil sa kuha. O baga pagignaong kay siya pa'y nangutang, siya pa'y mga saba, baga agnaong uy, ay pag ay po siguro pag binaga uy. Pag once nga kung dili pa ka mobayad, pwede mo siguro ka magkanang hambol og istorya. Ayaw ka nang pagsinga-singka kay wala man ta nag-away, naningil naman ko. Na siya. So katong mga nangutang ayaw mo sig pag inisog og tinglon mo kay responsibilidad mo na nimo na mobayad ka kay malamang nangutang man ka, di ba? So kung tinglon gani ka, bihambol na lang ka no, si bubayad na lang ko kung nakoy kwarta, ana ang dapat, di ba? Third, katong daghan kayo og utang. Mo siguro niyang tao ang pinakapalautang kay nakabalo na siya nang utang di sa pikas og 10,000, mangutang na pog 15,000 sa pikas, mangutang na pog sa pikas og 5,000, mangutang na pog 20,000. Kung napagali, kung naay man na po yung hiring nga mga-apply pog credit card, ganyan kung tingbayad na, wa na. Mura nagkakaog rangka di na butingog, wa na tapos nana sa trabahoan or asam na kulakaw, mura nagnakasyabo. Wa na sig magsinang tungok kay sige na huna-huna siya mga utang. Kasi napagali utang, magkalamity loan, sa dara mag-apply og mga salary loan. Kana lagi niya. Wa mo kabalo guys nga dato ka og isa ka semana mapumpuni kay pulo ka tuig. So katong mga palautang kayo daghang kay utang. Oy, nang ayaw kang palabi kay crisis kay ron na saon na lang ginana. Basing katugayan ba? Di na ka makita. Kay tungod makita kag tao mahadlok na kay basing makasugat kasi imong giutangan. So kato advice na ako sa mga mag-utang o mga palautangay ay lasig pangutang uy kay kung bintras kaya pa. Hala ayaw kayo utang pugi jud balag pag ginaunsa. Kay dihan ata mangutang kung need na jud kay nato ang kwarta. So kato lang guys sa mga mangutang ay ha. Kay ako po bro. Wala utang mo di ako. ขอเธอที่เข้าไปเป็นมะเร็งกินของเธอน้องของแกงมาลองมะเร็งมับมาลองปองเป็นโลกแกงงองเล้งในชีวิตเธอขอเธอที่เข้าไปเป็นมะเร็ง